ako daon sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Labang sa tanang butang, ang pulong mo ganghanan. Nagtulo sa tanan, katawhan mo giandan. Wa na'y laing gabayan pa, ang Biblia kumplito na, na akong buhing iyan. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Ikaw nagpanginaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.9. Pastor King on air. Rise up and shine with Pastor King. Pastor King on air. Pastor King on air. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning sa tanan mga kaigsunan, sa tanan nga mga tigpaminawan din sa Shine FM 95.9 o sa atong Facebook Live. Good morning and welcome mga kaigsunan diri sa atong programang Rise Up and Shine. Okay, magaban-uban na sab kita ini nga mga adlaw mga kaigsumpulong sa inyong madunggan o mabatian. Ini nga mga adlaw, ini nga mga dapit mga kaigsunan, kanunay gyud madbatian nato ang mga mensaheng makalangit, maghatag og kadaugan, kalampusan kanatong tanan. Sa pagtuo, pagsalig na to sa Ginoo, kiniigsoon ato gyud nga maangkon ang tinuod nga benepisyo. Okay mga kaigsunan kong naminaw, kumusta? Sa lain na sab nga adlaw, sa lain na sab higayon nga kita maguban-uban ini nga mao nga pagsibya mga kaigsunan. Sa mga sibyaanan nga din ato nga mga kaubanan o gidumalahan kini sa nagkadaiyang nga mga station manager. Salamat. Mayong buntag sa tanan nga mga nagsunod, mga naminaw og sa dili madugay, madunggan ang mensaheng makalangit, maghatag ka nato sa kalig-on kadasig sa ato nga pagkinabuhi igsoon. Og ay kalimot ang pagkinabuhi balaan, importanteng mabatunan sa matag usa. Okay, sa tanang gasunod og naminaw, maayong pag-share sa atong live mga kaigsunan. I-share ang atong live ha, i-share lang gid ninyo kay ato ning hatagan sa pagtagad mga kaigsunan ang inyo niya nga mga messages. Apan sa atong nga pagpadayon ini nga kabuntagon, moadto na kita sa mga pag-ampo mga kaigsunan. Amahan ang mga langit nun, salamat Lord ini nga kabuntagon, imong pulong among pamation, ikaw ang Dios sa langit nga mong gituwag isaligan. Salamat amahan sa among pagbangon, sa among pagmata, sa among Ginoo nga pag-travel bisan asa kami mag-adto na kagakuyog gauban. Salamat Lord sa walay hunog, walay undang nga mga mensahe imong gipadangat diri kanamo.
Lord, mituo akong misalig nga ikaw ang Dios sa langit nga maghatag ka namo kalig-on o kadasig sa tanan nga oras, sa tanan nga panahon. Father God, ini nga mao nga adlaw amo na sab nga atubangon ang nagkadaiya Ginoo nga mga sitwasyon sa kinabuhi. mahal Lord, kauban ka namo, mituo mi nga kauban. Ayaw kami biyahe, ayaw kami pasagdi, Lord. Nga makigatubang niini nga kami lamang. Lord, salamat kayo sa mga katawhan nga nakaroon naminaw sila nga mga radio set, naa sa Facebook Live sa tibok kalibutan. Lord, gutom sa maabot ini nga oras ug takna Ginoo sa kabuntagon, imong pulong among pamatuon o pamalandungan ang ug amo kining paningkamutan nga matuman kini. Amahan, salamat sa kadaugan, salamat sa mga kinabuhi sa mga pastors nga gadumala sa mga sibianan, Lord, nga sila mahimo Ginoo nga magmauswagon mutubo diha sa imong nga pa sa pagtuo, Father God. Salamat, Lord, sa ilang nga kinabuhi. Mahimo silang ligon o kusgan pagpadayon ngadto sa unahan. Kining tanan akong ginatugyan, pinagi sa mga anak nga mao sa Hesus Kristong luluwas kitang tanan magaingon. Amen og amen. Okay, mga kaigsunan, may buntag sa tanang gasunod og naminaw. May buntag diyan ni Brother Jason Mariano nga nagsunod o ini nga kabuntagon mga kaigsunan. O may buntag usab sa atong mga kaigsunan nga naminaw karon diri sa atong nga frequency nga 95.9. O insa may buntag ng Nanay Nini nga kanunay gini nga nagsunod mga kaigsunan. O gingon masab diyan ni Sister Matoy. Og sa tanan nga mga namina diyan sa may Lower Balay na Pastor Charlie og uban pa nato nga mga kaigsunan sa tibuok barangay Tihil nga nagapatalinghoג mga kaigsunan. May buntag diyan ni Brother Brian Himina. May buntag ni mo pastor og sa imong pamilya og sa tanan nga namina. God bless, pastor. Lamat sa to ka mga kaigsunan nga way hunog way undang nga nagapatalinghoג dinhi sa Shine FM 95.9. Og ingon sab sa ato nga mga radio station nga naka-hook up kini mga kaigsunan og ang pulong sa Dios motubo moswag sa iya nga pamaagi. Dalaygon kay ang Dios sa tanan nga panahon sa tanan nga oras mga kaigsunan. Tungod sa iya nga pagpukaw kanato. Muna kabantay mo igsoon. Diba kon matulog ang usa ka tawo, makalimot naghain sa katulog, makalimot na siya og hasa na siya kay natulog. Kabantay mo na igsoon nga usahay di na ganita makabantay gipaak na taglamok. Grabe ka, maayo ang Dios mga kaigsunan nga bisag gikuhaan na tag-unlan, wa kita kabalong gikuha unlan, gikuha habol wala ta kabalo. Kay grabe na gyud katulog. Wa na gyud kay balo igsoon. Nalimot na kita sa unsay nahitabo sa ato ang katulogon tungod sa grabing pagkahinanok. Labi na og kapoy kita. Pero kabantay ba mo sa usa ka amazing igsoon nga wa gyud ta malimot nga naginhawa igsoon. Kay usa ka tawo di na maginhawa patay naman na. Pero sa tanan nga pwede na tong malimtan sa tong pagkatulog, ang pagginhawa igsoon wa gyud nawala. Wa gyud ta makalimot pagginhawa. Munang grabe kamayo ang Ginoo mga kaigsunan nga dapat ma-appreciate nato ang mga butang ngayang gihimo. Usahay kung kanunay lamang gud ni nga hitabos tong kinabuhi, dili kay nato kini mahatagan og pagtagad. Murara og normal na lang. Maing buntag Sister Leonisa Arcolo. Good morning Pastor Kim. Have a blessed day. Og sa tanan nga mga naminaw karon sa nagkadaiya nga dapit og sa mga sibyaanan nga naga-broadcast usab sa pulong sa Ginoo adlaw ug gabi. Mao kini ang tumog tinguha mga kaigsunan, mga mensahe sa Dios nga makalangit. Mao kini ang maghatag og kanunay nato nga giya og tambag kay mabot ang panahon hunong ang tanan, wa nay magwali, wa nay Shine FM, wala na igsoon. Okay, dili na pwede. Mao na nga ato gyud nga siguradoon ini nga panahon na nga atong paningkamutan unsaon pagkinabuhi nga balaan, unsaon pagkinabuhi nga matarong subay kang Ginoong Hesukristo.
Okay mga kaigsunan, ipadangat ang inyong nga mga mensahe, manindot nga mga mensahe, mga pagtimbaya. Kaya ato kining hatagan sa maabtikon nga pagtagad mga kaigsunan. Apan sa ato nga pagpadayon, ato na ning patalinghugan mga kaigsunan. Mga kaigsuunan ko ni ining kalibutan, dili pa o lahi ang tanan. Atong biyaan ang mga buhat sa kahilayan, mga lagad na ta sa atong Ginoong Jesucristo. Daghan karong katawhan nagpaingon dito sa impierno, mga taong bisyoso musupag sa pulong wali sa Ginoo. Ug nasuko ang Ginoo, kitang tanan na igo sa katalagman, ug mao kini ti mailhan ang hapit na mo balik ang atong Ginoo Jesucristo, atong Ginoo. Mga kaigsuonan ko nining kalibutan, dili pa o lahi ang tanan. Atong biyan ang mga buhat sa kahilayan, mga lagan at sa atong Ginoong Jesucristo. Mga kaigsunan, aton nang buksan ng Biblia, aron atong masayran ang mga pulong diha sa Ginoo. Ug basahan ninyo ang Biblia kamatuoran diha ug kaluwasan, kaya nga atong paglaom walain si Ginoong Jesucristo, atong Ginoong Jesucristo, atong Ginoo. Mga kaigsuonan ko niining kalibutan, dili pa o lahi ang tanan. Atong biyan ang mga buhat sa kahilayan, mga lagad na ta sa atong Ginoong Jesucristo, atong Ginoo Jesucristo, atong Ginoo Jesucristo. Pastor Kim on air. Okay, good morning again mga viewers and mga listeners din sa Shine FM. Okay, atong basahon ang mga mensahe. Salamat kay sa tanan nga nagsunod. May nga buntag da ni Roslyn. Mayong aga sa tanan watching from Bacolod. Ilongga gini bala. Sige, may muntag kaninyong tanan ni Brother Juvie Mata. Good morning, Pastor Kim. Og sa tanang naminaw, God bless from Cebu. Ikan Rachel Rimaso, good morning, Pastor Kim. Og ilabi na sa atong buhi nga Dios. Salamat sa Ginoo sa lain na sab nga adlaw nga iyang gihatag kanato, og ilabi na sa inyong kinabuhi, Pastor, nga gigamit si Ginoo. God bless us all. Salamat sa pagbasa, Pastor. And another nga message from Sister Lini Narciso. Good morning, Pastor Kim. Salamat sa lain na sahab nga kabuntagon nga makadungog na napod mi og mga pulong. Sige na, Pastor, request ko nga song na saan kaya ako. Salamat sa pagbasa, Pastor. God bless. Wala pa ma-download igsoon ato tong ipa-download. Humana ba daw itong download?
ang maong nga awit mga kaigsuunan nga kanunay gipangandoy sa kadaghanan. Okay, so sa tanan mga kaigsuunan, hulat-hulat lang mo sa stable na to nga broadcast kan sumandig. Kay nagpulo paabot pa ta mga kaigsuunan mo nang grabe igsoon nga sakripisyo. Mo nagiingon mga kaigsuunan, hayahay kayong hunahunaon. Mo nagiingon ba pagmutingog na ang radio, grabe hayahay ni gid siya, nindot na gisang paminaw nigsoon, pero sa likod niya ng tanan grabe nga sakripisyo mga kaigsuunan. Mo nay kamatuoran, daghang mabiyaan, daghang luhang mo tulo, apan kining tanan giantos para lamang makadungog ang katawhan sa pulong sa Ginoo. Muna mga kaigsuunan, dinhi ang atong pagpabot sa mensahe sa Dios. Atog yung iwagwag unsay kamatuoran, atong tan-awon first step, second step, third step nga mahitabo igsoon nga masairan sa katawhan unsa di ay mga butang nga posibleng makaangin, makaingon o posibleng mulik mga kaigsuunan someday nga maghatag og gitawag igsuon ko og makaangin ngadto sa pagpakasala. Sa una, ikaduha, ikatulo di pa, pero maabot na sa ikapat, ikalima, pero usara ang punuan igsuon nga posibleng mao'y hinungdan nganong na inahitabo kining tanan. Okay mga kaigsunan, kung nga nagsunod og naminaw pa dayon sa alas 7:14 ang atong atakna sa kabuntagon Philippine Standard Time mga kaigsunan, og sa tanan pa nato nga mga kaigsunan nga naa karon diha sa Cebu. Kumusta din ni Brother Rifat? Pabuta sa confirmation mga kaigsunan, kumusta ra ko diha? Og sa tanan to mga kaigsunan nga walay hunong, walay undang nga nagapatalinghog sa mga mensahe. Pagkanindot sa iya nga mensahe igsuon nga adlaw-adlaw mabatian ini nga mga Sibianan mo nang karon samtang pwede pa, hala sige, paminaw ta, magtuon ta, magbasa ta aron dili nato makalimtan ang unsay mensahe. Kay usahay mga kaigsunan, kung napuro na lang ta trabaho, napuro na lang ta pamugas, unang daghang panahon nga kining atong wali, kining atong gitudlo, kining atong prinsipyo nabali ra igsoon, ang hinungdan bugas ra. Ang hinungdan kinirang panginahanglanon igsoon ko sa matag adlaw. Natanawa igsoon ang sitwasyon nimo karon. Wala ba ni maghatag og disturbo sa imong nga pagsunod sa Ginoo? Nabasi igsoon og mo ni hinungdan nga nalayo na hinuon ka sa Ginoo, nalayo na ka sa iyang mga buluhaton. Wala mga kaigsunan, usahay makaingon ta nga murag sakto mangyod, murag gusto mangyod. Pero sa tinuod mga kaigsunan ko, kita ra day nakaingon. Unang lisod kay nga atong naagian nga pong unsay giagi diha. Kabalo maday ka nga yun anak ka nganong imong gibuhat. Wala usay kita ra gi-blame ining ato ang kahimtang. Nayuban wa kita kabalo, nayon ana matawag na sa accident, pero og nahit na munay igso nayuban nga mga tinuyuan. Wala ang usa ka tawo nga malangit og maimpierno dili na aksidente, tinuyuan na. Tinuyuan na nimong maimpierno ka, ikaw may nagpili, tinuyuan sab na nimong malangit ka. Munang atog yung tuyuan nga malangit. Munang ayaw agi, munang gingon lisod kay kagagianan, ayaw agi diha kay lisod man. Ari-iri ka agi. Wala igsoon, pero naagi mga panahon nga kinahanglan kang moagi diha bisag lisod. Kay og di nimo naagian. Nga kung di nimo naagian igsoon, dili man pukam makaagi gyud. Munang naay mga panahon nga tinuyuan nga nagkalisod-lisod ka, naay mga panahon nagkalisod-lisod ka, gituyuan gihapon, pero kini sakripisyo para adunay masave. Naay mga panahon nga kinahanglan ka nga mo sakripisyo, diha gyud ka moagi para lang sa kaluwasan. Pero napo kay naay panahon nga diha ka niagi, tinuyuan na nimo, unya way maluwas, way mabago, wala resulta, imo harag yung kadangag igsoon. Mabitaw na nga gitambagan tas tong ginikanan, gitambagan tas mga pastor nga ayaw mo pagdali-dalian ang mga buhata, kay dili pa insaktong panahon, daghan pang kulang, o inyo nang dali-dali nyo nang haton, magka-problema gyud mo, di? Nagka-problema gyud tinuora.
Ngano man dili man igo gyud, dili pa insaktong panahon nga pwede magyunana mga pinangga. Okay, so padayon na mga kaigsunan. Okay, so day mga requested songs sa ato ni tagapagtagad. May muntag ni ba Brother Joby? Good morning ka Pastor Kim. Request lang kog song Tunokong Corona. Kana lang Pastor, salamat o gainsab dire ni Brother Ray. Good morning Pastor, live ka na sa Shine FM 96.7. Great ko sa tanang naminaw sa Shine FM. Request kog song Pastor, dili ko ibaylo. Ato dayon patalinghugan igsoon. Okay, salamat sa mga naminaw dyan sa 96.5 96.7. May buntag kaninyong tanan. So, mga kaigsunan kong naminaw, padayon. Manang ang pagkinabuhi nga balaan sulod o gawas, ato yung paningkamutan, na dili mahimo igsuon nga ang ato nga pagkinabuhi sama lamang sa kasagaran, nga wala tay giampingan o wala tay gibantayan. Sa tuno kong korona mo nga gidasok sa imong ulo, ni dahili hamilin mong dugo, matag sa malabo sa lawas mo, kahaptos og sakit giantos mo, kaluwasan ug kaayuhan na angkon ko. Sa tulo kong korona mo nga gidasok sa imong ulo, ni dahili hamilin mong dugo, matag sa madlabon sa lawas mo, kahapdos og sakit giantos mo, kaluwasan ug kaayuhan na angkon ko. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. O Diyos, ikaw lang, Jesus, ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba. Imo ang tanang pagdaig, imo ang tanang dumug, ang purong-purong sa himaya,
Kim on air. Okay, padayon ta mga kaigsuunan dere sa atong tulumanon. Rise up and shine. Barog og danag. Tindog kita igsuon nga mabungahon, maga-shine kita sa kinabuhi sa matag usa. Og mismo sa ato nga mga kinabuhi. Good morning na Brother Renel. Blessed morning Pastor Kim og sa tanang nga viewer. Dalaygon ng Dios magapanalangin sa iyang mga katawhan nga matinod-anon. Salamat mga kaigsunan. Ini nga mga adlaw, ini nga mga oras manag-uban kita sa pagdaig pagsimba sa nga buhi nga Dios. May buntag Pastor Kim, dalaygon ng Dios sa tanan nga mga anak nga naningkamot sa pagsunod sa iyang kabubuton uban sa tabang sa Ginoo. Watching from Island Garden City of Samal. God bless Pastor sa tibok nimong pamilya og sa tanang mga viewers. Salamat sa tanan nga nagsunod og ni Brother Armando Inglaterra. Okay, so challenge igsoon kamoy butang diha og kuan. Kamoy butang diha og mga verses para usab na amoy participation, not only nga greetings, not only nga unsa para diha, but the word of God ibutang diha igsoon aron madasig ang tanan. Okay, gikan ni Fuentes Jennifer. Good morning Pastor, God bless all. Gikan ni Brother Ramel Ganaganag, mayong buntag Pastor Kim, God bless nining kabuntagon. Salamat Brother Ramel, thank you for watching and listening. Okay mga kaigsunan, timan inyo ni nga pulong. Once you lost something, you gain something. Manang ang paagi sa Ginoo mga kaigsunan, dili gyud maulahi. Di gyud maulahi mga kaigsunan ko, manandako kitag pasalamat sa Ginoo sa kalampusan, kadaugan ngayang gihatag sa matag usa nga diin kanunay siya nga ga-upgrade. Ha? Ga-upgrade siya mga kaigsunan sa matag kinabuhi na to. Salamat sa kinabuhi sa matag usa sa mga naglantad, Brother Ramel, uban sa tibok nga panimalay, Sister Jennifer, o uban pa nga na mga naglantaw sa Davao o sa bisan asa nga dapit igsoon, o sa mga radio station nga naka-hook up mga kaigsunan. Makaingon silang mura magninghinay igsoon nga diin dako kitag pasamat nga midako hinuon sa paagi na sa Ginoo. Ha? Muna nga salamat sa mga kaigsunan nato nga nadestanhay ang 95.3, sa Ayungon 90.9, and also sa Malabuyok na 101.3, then sa Badya 96.7, og diha sa Pulo Alcantara 101.3 sa gihapon mga kaigsunan og diri sa main station ang 95.9 o ang Kansumandig makikson 96.5. Hulat-hulat na lang, gamay na lang, pila na lang ka, ilang tulog na lang, balik ta sa full operation mga kaigsunan. Muna nga ang buhaton sa Ginoo, may makugang ka, may makuratan ka sa manindot niyang buhaton sa imong kinabuhi. Apan kining tanan, dili iya nako, dili iya ninyo, iya sa Dios mga kaigsunan. Timanira ni, once nga magpabilin kang humble sa imong kinabuhi, may himuon ang Ginoo. Maybe paglantaw sa taon ning losno ka, maybe paglantaw sa taon ning bagsak ka, pero igsoon kung kanunay kang duol sa Ginoo, kung kanunay kang suod sa Ginoo, maybe tan-awon sa tao wala na kay gahom, wala na as in nga to the max nga wala na ka, pero igsoon na mga panahon nga dili makita sa tao ang kauswagan nimo, pero makita diha sa Ginoo giunsay imong commitment ngadto kaniya. Okay mga kaigsunan, atong tagaan og pagtagad ang mensahe. Og isab na ni Masayaw Divina, amen. Ni Brother Josefino Paran, may buntag Pastor Kim og sa tanang kaigsunan diha kang Kristo. God bless Pastor. O dahil mensahe diri nga manindot kayo. Gikan ni Risa May Marosino. Blessed morning Pastor Kim, watching here in Guadalupe, Cebu City. Greet ko sa akong mga pamilya diha sa Salong, Linantuyan og nilang Pastor Jomar Sotomayor naa sa Bantulinaw.
Unang Korinto 16:13, pagbantay kamo pag maligon diha sa pagtuo, pag maisugon o pag sala ni makusganon. Salamat kayo. Butang mo og mga verses da mga kaigsunan para atong basahon. Dapat ka Brother Renel, Salmo 18:25. Ginoo, matinud-anon ka ngadto sa mga matinud-anon kanimo ug maayo ka niadtong hingpit. 26 sa mga putli ka apan makigbato ka sa mga dautan. Tinuod gyud na mga kaigsunan. Luwason mo ang mapaibsanon apan ipaubos mo ang mapahitas-on, no? Klaro kay na, oh. Apan ipaubos mo ang mapahitas-on, ha? Luwason mo ang mapaibsanon apan ipaubos mo ang mapahitason. Salamat sa itong mga kaigsunan nga sunod og naminaw ining oras sa taknal sa kabuntagon. Pagbantay o pagmalig-on diha sa pagtuo. Munang kanunay gyud nga magbantay igsuon, kanunay magpaubos, kanunay kita nga pagmaisugon o pagmakusganon. Muna mga kaigsunan, gidasig ta sa mensahe nga diin kinahanglan taning himuon. Ha? Naay mga butang nga mingutang mosalig ta sa Ginoo, yes, correct na. Pero naay butang kita mo execute. Nabi tayo moingon nga wala magoy balaan nga tao kay Dios mo'y balaan. At igsoon ko dili masulat sa Biblia nga pagbalaan ka mo. Muna gingon, sometimes we need to understand the word itself. Kinalang sabton ang pulong igsoon kay ang pulong naghatag na siya og meaning itself unsay dapat buhaton. Kay na may moingon way taong balaan. Pero naay taong pwedeng mabalaan. Kay ang Biblia mismo nag-state mga kaigsunan, atong tanaw ng word for word ni study. Pagbalaan kamo kay ako balaan. Kinsa may magbalaan? Has been stated in the Bible. Alangan magbalaanon ka? Ikaw mismo mo execute igsoon ko maningkamot sa holiness. Without holiness no one can see God. That is why kita mo'y execute igsoon, kita mo'y maningkamot anha. The Bible has been stated igsoon ko in Ephesians 5:1 nga diin paningkamot kamo. Paningkamot. The word paningkamot usa ka na igsuon ko nga kita mo'y mo execute, kita mo'y mubuhat. Dili kay magpaabot ay mga butang nga diin Dios mo'y mahimo. Di na to na kaya Dios mo'y mahimo ana. Naay mga butang nga bisag unsaon na tug-ampo, di gina pwedeng himuon sa Dios ngano para na sa tao. Para na sa tao, dili na para sa Dios kay ang Dios mubuhat siya sa iya nga part ug dapat ang tao mubuhat sa iya usab nga part igsuon ko. Kinahanglan ko nanay-lain pa Ginoo sa matagad lagi handog ka mo kuyo ko. Presensya mo, Jesus.
mga buta lumalabay-labay. Aba ng presensya mo, huwag katapusan. Ikaw ang akong ligon nga akong kasandigan, nanalain manambol ko. Di ang presensya mo, Jesus. Dili ko iba'y luwang presensya mo, sa mga butang may kalibutan. Kaya mga butang lumalabay-labay. Ama ng presensya mo, huwag katapusan. Dili ko iba'y luwag presensya mo, Jesus. Sa mga butang may kalibutan. Kaya mga butang lumalabay-labay. Apa ng presensya mo, huwag katapusan. Pastor Kim on air. Okay, salamat sa tanang gasunod og naminaw ining oras og takna sa kabuntagon sa mga mensaheng igsoon. Basa ta og mga mensahe nga midangat diri mga kaigsunan og ato kining tagaan sa pag tagad mga pinangga. Sa tanan to nga mga viewers and mga listeners nga naagyo dinhi nga nagapaminaw karon. So dako kini kahimuan nga every morning makadungog mo mga pulong sa Ginoo niya kanabang dili mga balita sa kalibutan nga makapakurat. Sama karon sa mga nagtrending igsoon, no? Niya kuan kaayo kini bang nindot kayo nga kining mensahe nga makapatubo sa tong kinabuhing Kristohanon. O niya may balaan magunatong nanubo na ta mga kaigsunan. Kay diri naman na sa to ang kinabuhi ang resulta, no? Mo resulta na diri sa ato nga kinabuhi. Okay, so salamat kayo sa mensahe nga ato nga mabati. Niini nga oras ug takna sa kabuntagon mga kaigsunan. Salamat kayo. Ug atong basahon ni nga mensahe Episo 5:1. So mga pinangga, sinsya na kay maragapingot na kong ilong mga kaigsunan na. So Efeso 5:1, sanglit kamo minahal man nga mga anak sa Dios. Klaro. Mga minahal, it is addressed to the believers mga anak sa Dios. So kung imong tan-awon ang Bible, naka-state gid siya nga walay labot ni dili anak sa Dios ani. Okay? Walay labot ning dili anak sa Dios, gi-address gyud ni sa mga magtuto. Paningkamot gayod kamo nga may sama kaniya. Okay? Kanang kaniya walay gi-state nga name, but walay lain nga gi-identify ana kundi ni Jesus. Kay sa lain nga mga verses giklaro na gyud ang term na mention na gyud nga pagkinabuhi kamo nga sama ni Kristo. Ang nag-ingon nga naa kaniya ang Dios, so kinahanglang magkinabuhi nga sama kaniya. So mao kana mga kaigsunan nga paningkamot gayud kamo nga may sama kaniya, living like Jesus ginaigsoon. Mao gina ang tudlo sa Biblia. Sama kaniya. Dili lang kay nakakaton ka, dili lang sa mga butang nga igo ka makakaton. Dili lang kay puno ka sa kaalam. The way you live
must be like Him. Ha? The way we living, we must like Him. Kinalang mahimo kitang sama kaniya. Like Him. Like Jesus. Mao kana mga kaigsunan ang tudlo sa Dios. No? Tudlo sa atong amahan. Nga magkinabuhi nga sama kaniya. Kay si Jesus Christ mao'y gipadala dinhi sa kalibutan aron magaluwas. Not only nga luwas na ta, mo amin na ta nga luwas, pero ang pagkinabuhi kinanglang mapamatud-an the way we live. Ha? Kinanglang mapamatud-an nga sama kaniya. Munang gisulti gyud igsoon nga dapat magkinabuhi nga sama kaniya. Magkinabuhi kamo diha sa gugma. Oh. Di ba ang Dios gugma? Oh, mo na ipamatuod igsoon diha sa gugma. Magkinabuhi kamo diha sa gugma. Ha? Sama nga gihigugma kita ni Kristo. Oh? Sa ato paigsuon, unsa ang pagkinabuhi ni Kristo maosa ato paningkamutan. Sunod, unsang pagkinabuhi like sa gugma. Unsa ang iyang pagigugma mauusab ang ato nga pag-impose, pagpadayag. Nasabtan ba mga kaigsunan? Oh? Gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato sama sa mahumot nga halad, sinunog og makapaymuot sa Dios. Now, may sakripisyo nga nahitabo. Timanig so na? May sakripisyo nga nahitabo to prove nga kita iyang higugma. Nasabtan ba? May sakripisyong gihimo. Unsang sakripisyo? Pagpamatod siyang gugma, gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato. Now, naa ba kahay tao nga mutugyan sa iyang kinabuhi, sa iyang kabtangan, sa iyang pagkasasiyang panahon para lamang sa Dios? Makayon ko, himala, higsoon. Walay ni adto gawas sa nasod, naa siguro jutay lang. Pero kasagaran mao ni. Walay ni adto gawas sa nasod, walay ni adto og Cebu, walay ni adto sa kaniya nga dapit para magsangyaw. Naa siguro pero jutay. Pero mostly ni adto tanian ang mga dapita, nagsakripisyo, nagasto kwarta, nagasto ini igsoon para makakita og kwarta. Realidad na igsoon. Ang tumog tinguha may si Jesus sa kalibutan to save us. Pero pipila lamang kay na may mga missionaries ni adtog Cebu, ni adtog Manila, ni adtog gawas sa nasod para lamang pagsulti sa mensahe, para lamang pagtudlo. Now diri sa ato nga kinabuhi igsoon, being a pastor, makita ba nato ang mga sakripisyo? Ako nakita igsoon ba mga pastor migastog sa lapi. Pero sahay ang atong gusto kanang resulta. No, kanang resulta na lang. Dili ganahang mo gasto, di ganahang mo sakripisyo, di mo adtog bukid, di mo adto ani kay lisod, walay makaon, walay kahigdaan, dili comfort ang mao nga dapit. Gusto rag hayahay nga kinabuhi. Igsoon, si Jesus, kung imong tanaw, gitugyan ang iyang kinabuhi alang kanato. Ha? Alang kanato. Pero kita, ang atong sakripisyo igsoon, perting pagkamabawa. Usahay, musunod ta, basta naa. Muna kiingon ba, magpastor ko, basta na iswildo. Magpastor ko, basta. Kana nga pagsunura igsoon, may pay wala. Hinood. Nga ato ang kanabitang pag-alagad na to igsoon sa Ginoo nga mura mag ato ang kuan ang daan, mura ba og kuhaan daan. Amo trabaho ko pero mura bag musee, mo cash advance. Ha? Usahay igsoon ay pag-alagad sa Ginoo nga mo cash advance. Ginoo, mo alagad ko basta panalanginan ko nimo. Unsa man mo gialagad, panalangin. Ako bisag di ko panalanginan, mo padayon ko pag-alagad kay mas importante nako ang kinabuhi nga walay katapusan kaysa mga panalangin ining kalibutan na igsoon. Pero ang gilantaw sa tao karon dili na.
kanang kinabuhing walay katapusan, murag ikaduha na lang na ang gilantaw karon ang immediate need nga mahatagan og pagtagad kining kaon, bugas, kwarta o guban pa mga butang ining kalibutan na mao na pirmi gi andaman og murag mo gi priority gison. Ha? Bala kang magkinaunsa, bala kang makapasakit, bala kang magkinaunsa dia, basta lang kay maangkon ni mga butanga, sultian ti ka sa tinud igsoon. Bisang maangkon banti mo tanang butang ining kalibutan na. Kung wala nimo ang Ginoo, ikaw mo'y pinakamaluluoy nga tao sa tibuok kalibutan. Magunsa man maangkon nimo ang tanang butang, pero kawadaan ka sa kinabuhi. Ang kana nga mao kinabuhi, dili nimo ang kinabuhi, ang kinabuhi igsoon nga katong moatubang sa Dios. Impierno ang padulungan sa tao nga kanunay lamang nangandoy sa mga butang ining kalibutan na apan wa na mangandoy sa kinabuhi nga walay katapusan nga maoy pinaka-importante unta nga hatagan og pagtagad. Muna nga atong pagtudlo igsoon, dili ta mo ibutang sa alanganin. Pag nakita gani nga medyo alanganin ang imuhang nga pagsunod, nga maybe mukos ni siya sa umabot, maybe in the first step, second step, third step, dili pa ka makasala. Pero abot sa third step, fourth step, igsoon fifth step, pwede na ka makasala. Pero ang hinungdan, usara ka butang. Usara ka butang ang hinungdan. Ha? Mao ka na mga kaigsunan ko, nga ako yung itudlo diha kaninyo. Munang bulubalansiha ginyo pag-ayo, unsa ang sitwasyon. Lamat kayo sa itong mga viewers. Brother Pops Dillon, Brother Jeter, og uban pa sa inyong gipang mention. Munang try to think many times igsoon and try to balance the situation. Kanang gitawag og halawom nga pagtuon inabugado usahay atog yung tanawon igsoon nga gi-state sa Bible kana gyud klaro kayo nga diin dili hinungdan mga kaigsunan nga tan-awa ra guning gi-state niya sa Bible nga diin gihalad niya yang kinabuhi pero usahay sa atoa ang paghalad bagulbulan pa kabalo mo usa sa mga paghalad nga gihimo ni Jesus actually is ang iyahagyod nga life because life ang yang i-save pero sa atoa kabalo mo it's about time ra baya ha paghalad sa atong kinabuhi wala magpasabot nga kinahanglan tampat yun pero siya namatay gyud ha paghalad sa itong kinabuhig soon, kay kita mag-antos, buhi raman. Kung muhatag tag kwarta, buhi raman. Kung muhatag tag panahon, buhi raman. Kung mutrabaho tas bulaton, buhi raman. Pero si Jesus, buhi, patay. Kung kita muhatag tag salapi sa Ginoo, wala man ta masakit ang lawas. Kung muhatag tag panahon sa Ginoo, wala man masakit ang lawas. Kung muhatag ang trabaho ta diha sa mga bulaton simbahan o guban pa, mubaklay ta, maadto ta sa mga Bible study, okay raman. Wa man sakit ang lawas, gikapoy pero dali ra kayo, happy ra. Pero si Jesus gibunalan, si Jesus gipaantos, si Jesus gilansang sa cross, si Jesus gipakaulawan, si Jesus grabing nahitabo siyang kinabuhi. Unya kini pagsunod nato igsoon, partial lang. Ha? Partial lang mga kaigsuunan. Ha? Partial obedience, still disobedience. Ha? Muna mga kaigsunan ko ang atog yun nga pagsabot o pagtuon sa Biblia, ibutang tani sa tong kasing-kasing og dapat wide and deep. Ha? Ang ato nga pagsabot og dili gyud kini mohimong malik. Kanabang mo mabuslot, mutagas sa umaabot nga panahon. Ha? Mutagas sa umaabot nga panahon. Mao kana mga kaigsuunan nga dako kay natong ayuhon pagtuon ang balaang kasulatan. Mga butang nga palamla nato pag-ayo. Okay? Palamla nato pag-ayo. Ano mga kaigsuunan atong tanawon sa sunod nga giingon diri sanglit kamo katawhan sa Dios. Tanaang state ha? Katawhan ha. So kun imong tan-awon katawhan sa Dios, so walay labot ning dili katawhan sa Dios, walay labot ning dili mutuo, walay labot ning wala mudawat, lakton pagkaistorya gi-address sa mga magtotoo. Okay, paminaw. Sanglit diri ni sa kuan igsoon ko
Tres. Sanglit kamo katawhan man sa Dios, dili maayong igdungog nga nga dunay salawayong pakighilawas o kahugawan o kakog diha kaninyo. Ha? Dili maayong igdungog, dili gyud maayo. Dapat madungog ka nga prayerful, madungog kang magwawali, madungog kang grabe ka mudaig sa Ginoo. So dili maayo nga katawhan sa Dios, idungog nga dunay salawayon, pero daghang nga simba nga walay kasal, daghang nga simba nga nakapanapaw, kana igsoon ko, matawag lang na mga kaigsunan nga visitors. Ha? Dili maayo gyud igsoon eh. Muna atong klarohon. Igdungog nga salawayong pakighilawas o kahugawan, mga kahugaw, kalaway kinimbaba na tong piting hugawa, siglantaw mga pornographics videos and pictures o guban pa igsuon, mga kakog kining kadalo. Ha? Mo na ha, kining kahakog pagkadaluag ginoon igsuon, pagka makikhilawason, kahugawon, grabe. Ha? Mo na igsuon dili maayo ha, nga naa sa simbahan ning mga klasiha nga kinaiya, ang uban anay pawalihon, ang uban anay pagitaron, ang uban anay palidon. So dili gyud maayo mga pinangga. Wa man goy lain pastor, balaka diha. Balaka diha, guway lain. Basta kay ayaw ra gyud. Igsuon ko kay ngano? Kanang lata igsuon. Munay mukalat, delikado na, mangangin na sa uban. Ha? Makaangin na sa uban mga pinangga. Ha? So mo na mga kaigsunan nga dunay salawayong pakighilawas o kahugawan, kahakog diha kaninyo. Ayaw kamo paggamit sa mga pulong nga malaway. Dili maayo nga magamit sa mga pulong nga malaway, binuang o mahugang tiaw. O nay mga tiaw igsuon nga ginaluwatan, mga trabaho sa manag-asawa diha gi bulgar sa kadaghanan, mga tiaw igsuon nga hugaw niya apil-apil pod. Ha? Ha? Tanawa? O hakog, kay ang kahakog may usa kapaagi, usa sa paagi sa pagsimbag, simba sa Dios. Na dining kadalaw igsuon. Kabalo ka kung di ka maghatag, kung hakog ka, mura naggipaka Dios nimo ng mga butanga. Kwarta imong gipaka Dios. Ha? Nga makaambit sa gingharian ni Kristo og sa Dios. Muna igsoon, wa gi kay dapit kung naa ning mga kinayahan nimo, wa gi kay dapit igsoon. Ha? Timan kini. Ada palain mga kaigsunan, kaubay-ubay man eh. Ang hinoong kamong magpasalamat sa Dios. Timan ikini walay tao nga salawayon, laway hakog o usa ka paagi sa pagsimbag Dios. Ha? Mo na mga kaigsunan ko, kinahanglan gayod nga masitol ni diri sa atong kinabuhi sa dili pa moabot igsuon ko ang grabe nga kahimtang sa atong kinabuhi. Ha? Atong tanaw igsuon ang lain na sab nga mensahe gikan ni Sister Lini, unang Korinto 15:58, Bosa, minahal kong kaigsuunan. I-address gihapon niya. Gi-address gihapon ni sa mga kaigsuunan, mga anak sa Dios. Tindog kamo nga lig-on. So daghang katindog pero tago. Daghang katindog pero dili lig-on. Munang gi-state gi-direction gisulti gyud nga patindogon ta nga lig-on. So nagbarog kita nga lig-on, di kay palirong daghangin. Dili matarog. Pagkugi kamo kanunay sa inyong pag-alagad. Pag-alagad ha. Serving. Na siguro ay igsuon nga imo pag-alagad para sa Dios. Na para sa Dios pag-alagad sa Ginoo kay nasayod kamo nga ang inyong pag-alagad dili gayud makawang. Salamat and God bless. Tinuod na igsoon di gyud makawang pero siguro nga ang imo nga paglibor is for God, not for yourself, not for the people. Ha?
Munang atong siguro niya kita po digsoon bisag naka-serve ta ni God. Yes, ang pamaagi. Halimbawa, naghatag tas bulaton si Ginoo, nagtrabaho ta para si Ginoo pero wala po ta nangalagad si Ginoo, kana imong kahago usik yapon na. Usa man, pwede dayang malangit ka nga bisag nagtabang to ka naghimog simbahan o nya dili ka Kristohanon, malangit di ka. Dili na mo'y basihanan mga kaigsunan. Ha? Dili na maoy basihanan. Dili na maoy basihanan mga kaigsuunan nga malangit na ka kay mahigihimo kang maayo para sa Dios. Ang basihanan nga malangit ka, ikaw mi surrender, ikaw mi tuo, ikaw mi dawat ni Jesucristo na kinabuhi ka nga balaan. Subay siyang kabubuton and then kanang tanan nimo gibuhat bunga na sa imong pagkaanak sa Dios. Another message. Amen. Salamat sa Ginoo. Okay, gikan to ni Brother Pops Dilon. Og another nga mga messages dito tagbasa og na mga verses nga gipaabot. Okay. Dira. So manang challenge na ko ninyo igsoon, kamo may butang dag bersikulo. Okay. Okay, unang Pedro 15:16. Pag kinabuhi inoon kamo nga balaan. Okay, atong panahon. Kinsay mo execute ani igsoon? Dios o ikaw? Pag kinabuhi kamo nga balaan. Hinoon kamo. Kamo ha. Kita. So kinsay mo kinabuhi balaan na may ingon nga wala magbalaan, wala may taong balaan. Oy. Igsoon ko on process. Di ba na on process? Wala tuoy tao nga mabalaan. Kung nagitawag na siya to the present. But in the future, in the future, in the long run, there is. Or there are. Mga na mga kaigsunan, pag kinabuhi inoon kamo nga balaan, kay balaan man ang Dios nga nagtawag kaninyo. Sama sa giingon, nga diin pag kinabuhi kamo, so atong paningkamutan, klaro kay ang giingon, nga kung unsa si ang Dios mao maningkamot kita nga may sama kaniya. Kung unsa si Ginoong Kristo mao sab kita maningkamot. Now igsoon unsa man nato pag-abot sa point ini nga pag kinabuhi nga wala man tay paningkamot. Pero sa metong paningkamot gimo our prayers, our Bible study, our Bible reading, our worship, or unsa pa na nga mga buluhaton igsoon ko unsa may atong himo which is makapatubo nga kun atong tan-awon mas naningkamot pamantang mo eskwela, mas naningkamot pamantang mo trabaho, kay naningkamot pamantang ining tanan kaysa sa mga buluhaton si Ginoo aron ta mo tubo. Unsaon pag-abot sa standard sa holiness igsoon ko pag wala tay ginahimo? May gani kinay Facebook ron makapaminaw mo, di ba? Basahan niyo iso Colosas 1:21 ngadto na 22. Muna mga kaigsunan, klaro kay pagbalaan, kay balaan man ang Dios nga nagtawag kaninyo, ang nagtawag nato dili iyano, ang nagtawag nato dili minos, usa ka balaan. That is why kinahanglang magkinabuhi kita nga balaan. Balaan. Ang kasulatan nag-ingon, pagbalaan kamo, kay ako balaan man. Tanawara, pagbalaan kamo, lahi na nang isa sama sa ingon. Ako nagputi, pagputi sa mo. O kana ba? Wala mag-iyon nga ako puti, pution tamo, papution tamo. Wala. Gabisti kog puti, pagbisti sa mong puti. O mo na iyang state, mo na klaro kay igsoon nga kanang dili himas ang Biblia, moingon gina walay taong balaan. Yes. Klaro kayo. Igsoon nga papaning kamuton gani ta nga mabalaan. Laktod pagka-istorya, mo in up kitag holiness kung adunay pagpaningkamot. Mo end up tag holiness. Without holiness, no one can see God. Hebrews 12:14 masiguro to na igsoon. Without holiness, no one can see God. Nya unsa man ato pag-adtog langit kung kining atong pagsunod sa Ginoo sa maras kasagaran. Unya tagaan pa nato glik usahay igsoon or buslot nga pwede pang mo end up into sin. In the first place igsoon ko walay sala, walay sin has been stated in the Bible, no. But later on mudagayday siya padulong
sa pagkasala. Sa unang higayon, dili jud ka makasala. Diba? Di kini mo ma-feel nga nay nakasala sa ana nga sitwasyon. Pero sa pagligid sa panahon, sa mga sitwasyon, dili ba ka motapos og sala? Muna mga kaigsunan, ato gyung giklaro nga ang kasulatan nag-ingon, pagbalaan kamo kay ako balaan man. Ha? Muna mga kaigsunon, dapat sa Juan 3:3, si Jesus mitubag, sultihan ko ikaw, walay makakita sa gingarian sa Dios gawas kong mataw pag-usab. Be born again. Oh? Napoy uban nga mataw sa ato pa isulod ka sa tagwangkan sa imong inahan, no? Unsaon pagkatao pagkausab igsoon ka ng born again? Kana bang kita sa diha nga kaniadto patay mangguta according sa Ephesians 2. Patay gyud ta. Apan buhi ta karon, gibuhi ta just like ni Paul, buhi ta, gibuhi ta. Dili na kita. Dili na ang daan natong pagkatao. Mabitaw nga si Saulo gili sa nagpangalan kay pati ang pangalan patay. Giwala na. Nato di man pwedeng isla ni son. Nga mag-ilis tag birth certificate ani. Daan pagkatao patay, apan gibuhi na ta kauban ni Kristo mo nang be born again. Gawas kong matao pag-usab. Muna mga kaigsunan ko, dapat matao ta pag-usab diha na ni Kristo og magkinabuhi ta kay bisan na tao pagka pag-usab igsoon ko, pero ang imong pagkinabuhi walay klaro, wag hapon ay nada. Nasabtan? Dapat makita ang atong pagkatao pag-usab, ang atong pagkabalaan, pagkamatarong. Ibutang na igsoon Kolosas 3 at Kolosas 1. Murag na nabutang naman to diya sa una mga kaigsunan. Palihog tag butang pagbalik aron makita sa tanan ang mga pulong sa Dios nga angay nato nga tagaan o pagtagad. Kay murag naani nakabutang igsoon ko sa 23 Kolosas 3 Kolosas 1:23. Oh. Wari ka magsugod sa 21 Kolosas 1:21 ngadto kana siya sa 23 mga kaigsunan. Palihog tagbutang. Muna mga kaigsunan, paningkamutan nato nga kining mahimo gyud ang kabubuton sa Dios. Now, kung naamo yung mga pangutana, pwede niyong ibutang na igsoon. No, diya sa kuan, sa tong comment section, ibutang ninyo or katong continuation kagahapon ba to? O naamoy nalibgan bahin atong mga butanga. Sa tubang itong pangutana manggihapon to, bahin ng pagpananggot, bahin ning salam pa to ay pagpamaligya man siguro to o katong pagpamuhig manok. Mo ba to? So o kuan kay og napamoy nalibgan na sige kuan yung igsoon. Murag mao man siguro to, nalimot ko. Okay, so butang yung igsoon kay daghang kay tang pagahisgutan mga random ni mga kaigsoon ay mo kabalaka. Basta na sa Biblia paningkamutan nga mahatag ang klaro igsoon kay mo in-up gitaan nga diin mahimo nga masabtan ang tanan mga pinangga. Mao na nga mag-play on na tag awit nya maghulat-hulat ko sa inyo nga ibutang diha nga mga verses lamat kaysa naga participate. Okay, so ato tas pagpaminaw sa lain nga awit. Nagasad ikaw sa imong mga katawhan. Nagasad ikaw nga di mo
Nagasad ikaw sa mga pulong mo, nagasad ikaw kanamo, o Ginoo. Nagasad ikaw nga di mo kami biyaan, nagasad ikaw nga di mo kami talitan. Sa kanuna ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan, o Ginoo. Nagasali kami sa mga saan mo, nagasali kami sa mga pulong mo, nagasali kami kanibo. Kay matinod aron ka nga Dios, nagasad ikaw nga di mo kami biyaan, nagasad ikaw nga di mo kami talitan. Sa kanuna ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan, o Ginoo. Nagasali kami sa mga saan mo, nagasali kami sa mga pulong mo, nagasali kami kanibo. Kay matinod anon ka nga Dios, mahal naman ang tanang mga butang, apan ang pulong mo o mga sala kami sa mga saan mo, nagasali kami sa mga pulong mo, nagasali kami kanibo. Kay matinod aron ka nga Dios, nagasali kami sa mga saan mo, nagasali kami sa mga pulong mo, nagasali kami kanibo. Kay matinod anon ka nga Dios. Pastor Kim on air. Okay, parahin kitang nagasunod mga kaigsunan ko din sa Shine FM 95.9 o Shine FM 96.7 diyan sa may Upper Lambog ba dyan, o kaninyong tanan nga nagsunod o naminaw maayong pagsunod mga pinangga. Malain nga minsay nga tutagaag pagtagaad, maayong buntag usab sa itong pinangga nga igsoon Brother Gilmar Layagen nga nagapatalingog ining oras sugtak na sa kabuntagon nga namina usab day siya sa 96.7, no? At bang gini Libertad ug Badyan mga kaigsunan nang nagapamati siya, no? Sa 96.7 yan og napatong kuan igsoon 101.3 nga makaabot ra dito sila ni Brother Jumor, no? Dito sa Aya unya napay lain unya igsoon nga mas kusog pa nga umaabot, no? Nga palanog igsoon unsaon na lang nahurot na ni. So napa dito sa Pulo Alcantara 101.3 96.7 niya diya sa Badyan basig duha na igsoon ko ang mabarog unya magapenetrate siya sa nagkadaya nga mga barangay ug mga dapit mo nang dinhi atong iwagwag ang kamatuoran mga kaigsunan nga di ta maghatag og leakage kana bitaw mura og una, ikaduha, ikatulo di pa ka makasala.
Dili pa. Pero adto na kasi ikaw ikay lima ikaunom nga sitwasyon mo nagingon magamping mga kaigsunan aron dili mo leakage ang sitwasyon. Mao na nga salamat nga diin sa mga pagparayag o mga mensahe nga atong tagaan og pagtagad gikan dire ni Sister Mary Rose Villeres Lakinon. So laida Sister Mary Rose unya basig makuha ang 101.3 or ang 96.7 diha sa inyong lugar. Okay, atbang ra man ni maragundong man ni si kuan ron Brother Gilmar basi og makuha diya. Okay, so maayong buntag Pastor. Salamat sa Ginoo kay nakaapas pa jud ko. God bless Pastor. Okay? Salamat sa tong buhi nga Dios. Pagilain unang Juan 3:18, mga anak ipakita ta ang matuod nga paghigugma pinaagi sa mga maayong buhat dili sa mga pulong lamang. Dapat mapamatud-an miingon tang nahigugma. Ang Dios miingon siya nga for God so loved the world. Nahigugma siya sa kalibutan. O sa gibot, He gave. The proof that you really love, you have to give. Okay? Pagpamatud, may himuon ka. Give your time to God. Sa trabaho, sa pag-ampo, sa pagbasa, time binang gamit na. Di ba? Mahatag kag panahon. So, naagi, di ba? Pag mubasa kag Biblia, na mo count, ginaw, minuto, segundo, minuto, oras. So, nihatag kag time. So, pag-ampo, mo kaon sa nag-time. Muna, usa sa pagpamatud to express our love, we need to expense our time mga kaigsunan. Aduna gitay mo mulaan gitag oras pagpamatod nga naigugma kita sa Dios, pero kalabanan puro na lang ta trabaho, puro na lang sa tong kaugalingon, puro na lang eskwela, dili na sayo pigson ko. Pero tuana ang imong tanan nga panahon, tuana ang tanan nimo dito nga higayon, wa na kay panahon sa Dios, dili mapamatud-an nga mahal nimo si Jesus. Dili mapamatud-an. Muna mga kaigsunan pamatud-an na to. Mga anak, ipakita ta ang matuod nga paghigugma, matuod, dili ng piki, dili ng way klaro. Pinaagi sa maayong buhat ha, mga nindot nga mga binuhatan. Maayo gyud kaayo nga mga binuhatan. Dili sa pulong lamang, munang lisod kay sige tagwali, way agi. Sige tagwali, way binuhatan nga maayo. Lisod kay na mga kaigsunan, gasamok-samok na lamang na. Ikaw magwali, manaot, ikaw magwali, o uban pa mga kaigsoon, dili makita ang maayong nga binuhatan, dili kay sa pulong lang, mayroon ta sa istorya, mayroon ta sa tando, mayroon ta sa uke, nindot ng pagpuasa, nindot ng mga buhatan, nindot ni, o niya panahog na, wala, o niya magbagulbol, nganong wala atiman na, nganong wala, oy, siaw, dili na maigsoon. Muna nga, atog yung kitagaag panahon, sa akong kinabuhi, isip gitawag ko nag full time ko, aron 100% ako mahatag ang panahon sa mga katawhan. No? Nga gakinahanglang espirituhanon. Kanang trabaho nga kanang pakusog dili na mo akong giundangag trabaho, akong giundangan og trabaho kanang pagtudlo sa mensahe, pagatiman sa mga katawhan. Lain nga pagpalig-on mga kaigsunan. Okay? Napay lain diri igsuon nga gidugang. Okay, dara. Kagika ni Brother Gilmar sa Tito 2:11 ngadto sa 15. Kuan ni igsuon. Palihog kog butang Brother Jeter o Brother Gilon. Kisa maning abti kay dire. Palihog kog butang ani nga verse kining Tito. Okay. So palihog ko pabuton kay aris ako mo entertain sa ka Brother Jeter Sangguensa. Kumusta Brother Jeter? Musta mo diha sa to? Danaw man siguro ta inyong gibahian. Kumusta mo diha karon? Okay, salamat sa Ginoo pagmamatinud-anon mo. Akong gipangandoy Brother Jeter nga magkakita ta in person, timbok pamilya, nga diin makahalubilo ang mga anak sa Dios. Ako nang gipangandoy kasi makabalik og Cebu or napamudiha, way problema na. Gilayon, giduolon kaya ang Dios nahimuon. Munang ako mo guide kaninyo binagis pagtudlo nga diin nga diin kita magkahiusa isip mga anak Jesus magkaila muna usa sa dako natong tinguha mga kaigsunan sa atong pagkakita sa atong pagkaila no religion involved kaya usahay ra ba igsoon prangka pagkaistorya naa ra ba mga siaw kaayo nga siaw gyud nga paganig nakadihaan ng lidera unya nakig-meet up kag laing leader maghuna-huna gyud na siya labi nagnaay nagtabanganay nagtabangay nagsuportoanay naa may kining terminong magsilos kay mahadlok nga kuhaon, mahadlok pong mabalhin.
Oy, kasi igsoon, kabalo mo, wala ginasunahuna nga balhinon ka usbon imong relihiyon, kundi isip mga anak sa Dios. Sayop ba nga maghimamat? Sayop ba nga magkita, magkabanding ang mga anak sa Dios? Igsuon man kahata. Unya nganong moingon man, ayaw dito kay basig makabig ka. Ha? Ako, lipay gani ko kung mga kaigsunan, mga kauban akong pastor, maadtog laing simbahan, kung mga kaigsong kongregasyon, maadtog laing fellowship, kay makig halubilo, makig meet up. Napindi na nilag, di na silang uli. Problema ba na ako? Ug malangit sila din, malangit po dito, okay kay na. Dili na ko problemahon nga naitawag, wala akong problemahon, igsoon. Ang akong tawag, nga diin, matudlo sa katawhan ang tinuod nga mensahe. Salamat, Brother Jeter. Colosas 1:24. Ari lang pagsugod, Brother Jeter, sa kuan. Sa 1:21. Okay, salamat kayo. Okay, so paligtag butang diya igsuon sa 1:21. Kay sumpay ni kaganiha, pero ako lang sa ning basahon. Colosas 1:24, og karon gikalipay ko ang akong mga pag-antos tungod kaninyo, kay pinaagi sa akong mga giantos nakatabang ako sa paghingpit sa wala pa matapos. Ha? Okay dara? Nawala man igsoon. Kaninyo kay pinaagi sa akong giantos nakatabang ako sa paghingpit sa wala pa matapos nga mga pag-antos ni Kristo alang sa iyang lawas nga mao ang simbahan. Simbahan igsoon. Pastor, dili ko makagamit og cellphone kay naa ako sa trabaho, ako ra gibutang akong cellphone na minaw ra ko while nag-duty. Okay. Okay, wala problema, Brother Jilon. Okay, walay problema. Katong pwede diya. Katong pwede diya nga makabutang igsoon palihog ko. Natural, that is normal igsoon kung aduna nagyoy protocol ang matag trabaho nga di pwede magamit para mahimo nga atensyon sa kuan labi na kay siya nga trabaho nga naa ang pagbantay sa kining palibot. So kinahanglan maginangat ang imong mga mata, ang imong una-huna, ang imong mga kamot, andam kanunay sa unsa may posible nga mga panghitabo. Kinahanglan ka nga kanunay alert. Alert kanunay inana nga trabaho mga kaigsuonan. Okay. Sige, salamat nga while naga-duty, nagapaminaw sa mensahe sa Dios, magapalig-on igsuon ko. Okay? So salamat kay sa tanang gasunod og naminaw ining nga oras og takna sa kabuntagon mga kaigsuonan. So atong sulayan basig atong makita igsuon ko ang bersikulo nga atong gipangita. Okay. Dara mga kaigsunan. Okay. So asa man to? Tito 2:11 igsoon mao kini ang gingon, kay gipadayag sa Dios ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Now ang kaluwasan para gid sa tanang tao, pero ang langit para lang sa mga balaan. Manay klarong pagka-istorya mga pinangga. Ang kaluwasan para sa tanang tao, para gid hurot gid hurot. Unsa man ka nga klase nga tao, asa man ka napita sa nasod, para ni nimo, para ni nato. Pero ang langit para lamang sa mga balaan igsoon. Klaro kay na, kay no one can see God without holiness. Sa ato pa, para lang gyud sa mga tao nga nagkinabuhi nga balaan, naningkamot sa pagkinabuhi nga balaan ang langit mga kaigsunan. Mao na nga ang kay gipadayag sa Dios ang iyang grasya alang sa kaluwasan sa tanang mga tao. Ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing daotan o sa kalibutanong kailibgo. Nagtudlo kini kanato sa pagkinabuhi nga mapinugnanon sa kaugalingon. Mao na igsoon, klaro kayo ang gisulti. Ang tao nga moingon nga luwas, pagbantay mo ha. Naamoy gitawag og bantayanan, mga signs. Pag moingon siya nga luwas, laktor pag istorya na nadawat niya ang grasya sa Dios, nadawat niya ang Dios, nadawat niya ang kaluwasan. Pero kung dili nimo ni makita, paminaw ha, ang maong grasya, kung nakadawat ka sa tinuod nga grasya, tinuod nga kaluwasan, tinuod nga Dios, imo ning makita ang maong grasya nagtudlo kanato sa pagbiya sa kinabuhing daotan.
daghang moingong luwas ako pastor. Pero ang kinabuhing dautan ara man lagi. Adili luwas. Masok anon. Kining narang adultery, pagpanapaw, fornication, ya luwas na nimo. Dili lagi ka pasikaran nga nagsulod na kag simbahan, luwas na ka. Oh, di na ka pasikaran igsoon. Ha? Unsa may gitudlo sa grasya? Unsa may mahitabo sa taong nagrasyahan? May gitawag na siya igsoon og naningkamot na siya, umibiya na siya sa kinabuhing dautan. Oh, wala nang kinabuhing dautan. Og kalibutanong kailibgon, wala nang kalibutanong kailibgon igsoon. Makakontrol na siya siyang kaugalingon. Tudlo kini kanato pag kinabuhi nga mapinugnan unsa ka ugalingon. Matarong og Dios non. So makita nato ang kanindot siyang kinabuhi mga kaigsunan. Sa tao nga naluwas, sa tao nga mituo, sa tao nga midawat, sa tao nga nag-ingon nga naa niya si Kristo. Padayon, kinahanglang ingon ini ang atong pagkinabuhi samtang nagpaabot kita sa bulang adlaw nga atong gilauman inig padayag na sa maya sa atong gamhanang Dios ug manuluwas nga si Kristo. While waiting for His coming, for His second advent, let us do His will. Let us follow His commandments. Ha? Unsay ang giingon? Igsoon, if you love me, do my commandments or keep my commandments. In John 14:15. So, moingon ta nga nahigugma kog Dios. Moingon ta nga grabing paghigugma kog Dios. Nagdagsang ang bot-bot igsoon. Bisan pag-offer niya sa panahon, pag-offer niya, pirming, nang labako, pirming, mauni, ulan, kapoy, uguban pa. Niya mo na naigugmag Diyos. Oy, igsoon, klaro-klaro hapot taon, nga wata nakapamakak. Aprang ka gini pagka-istorya mga pinangga. Og naay buluhaton, pertindaghanang rason. Pero papangayuan, sige no, walay rason. Halos hotdo ng langit. Di ba? Inuod na igsoon. Munang usahay ranoan, makadungog gitagwali nga murag di ginto madabi sa ganing pastor di kadawat usahay nga murag uyon-uyonan ra ang gitawag kalibutanon para lamang mahatagan og pagtagad. Munang kabalo mo igsoon, mao gid ni yes or no ra gid ni. Ha? If you want to follow Jesus, yes or no. Kung imo basahon ang Biblia igsoon, mo nang tawag diha nga sa Mateo 7:13 o diha sa Mateo 16:24. Grabe ang pagsakripisyo. Now mangutan ako naa ba kay sacrifices diha sometimes atong igambol ang sitwasyon. Atong i-deny ang kagustuhan sa Ginoo para paghatag o pagtagad sa tao kay mahadlok tang masubo siya nato. No, nay mga panahon nga mahadlok tang nga masubo ang tao, atong gubon ang atong supakon ang balaod sa Dios para lamang masunod ang gusto sa tao. Nay adunay mga panon igsong kinahanglan gitang mamili. Ha? Kinahanglan tang mamili. Kinsa may itong sundon? Maubitaw. Nga naagin ang sakripisyo, naagin ang pagsunod mo ng igsoon, di na to ni mahimo ang tanan kung wala ang Dios magagahid ka na to. Dili sa yun igsoon. Mabasahan yun ng Mateo 7:13. Abot na siya igsoon sa 15. Kanang Mateo 16:24 igsoon. Kisibisan kinsa nga gustong mahimo na kong tinunan, magdumili siya siyang gusto. Nakarumangutan ako, kung tinuod tang tinunan o gustong mahimong tinunan ni Jesus, pila ba ka gusto nimo ang imong giuyunan or imong gisupak para lamang sa Dios? Igsoon? Pila ba ka gusto nimo ang kining gituman kaysa gusto sa Ginoo nga imong gituman? Colosas 1:21, kaniadto layo kamo sa Dios o kaaway tungod sa dautan ninyong mga huna-huna ug buhat. Tanawa,
huna-huna pwede na kang ma-consider as dautan. Buhat to anapod. So igsoon mo nang dito sa Peter mga kaigsoon kinahanglan gyud nga i-wave ginang mga hunahuna nga dautan, i-wave ginang mga buhat igsoon ug kinahanglan nga kuhaon gyud na mo nang atog yung gisaysay gidetalye ninyo igsoon unsay klaro nga dili ta mahimo igsoon nga magtuot ang malangit pero impierno di ay tungod kay naa patay mga butang nga atong yun-uyonan para lang ta dili kahiubsan, para lang ta magpabilin nga migor gyapon. Kay mahadlok man mosulti igsoon, kay mas gilantaw man ang kinabag-an nga mga kay basiyon niya og mahiobsan, basiyon niya og uban pa, wa nay mo simba, wa nay mo dool, wa nay mo appreciate og uban pa. No. Mo na igsoon kinahanglan gyud ngatong isaysay kaniadto layo kamo sa Dios og kaaway niya. Ha, tungod unsay hinungdan nga nahimo tang kaaway tungod sa dautang mga hunahuna og buhat. Huna-huna pa lang, dautan, buhat, dautan. Na imong kaaway, the best enemy. Ha? Apan tungod sa dako nga gugma based on the John 3:16, for God so loved the world that He gave His one and only Son. Apan karon gipasig uli na kamo sa Dios. Ngadto kaniya pinaagi sa kamatayon. That is why that He gave His one and only Son. Okay? Kay gihatag niya ang yambugtong anak aron ta masig uli. Nasabtan ba mga kaigsunan? Aron masig uli. Ha? Pinaagi sa kamatayon by the death of His Son, Jesus Christ. Ha? Aron makaatubang, ha? Aron makaatubang igsoon, klaro. Mo nang dili ka pwede mo atubang sa Dios. That is why His Son was died, Jesus Christ, para mahimo kang holy, pure, righteous. Ikuan ko sa 22, Brother Jeter, kinaade ang sumpay. Okay, 22. Pili ko butang, Brother Jeter, salamat. So, nga makaatubang kaniya igsuon ko, so laktor pa ka istorya in Hebrews igsuon ko, dili ka pwede nga moatubang without holiness kung walay pagkabalaan. And din sa Colossians igsuon 1:22, arita sa 23 rather, 23 day brother, no? So kung atong tanahon, apan karon gipasig uli. So aduna nay relationship man and God because of Jesus Christ. Aduna nay maayong relasyon ang tao o ang Dios because si Jesus Christ gipababa dinhi sa kalibutan. Mo nang gisulti dito sa 1:3:16 sigsoon ko, iyang gipababa dinhi sa kalibutan, iyang gihatag nagpakamatay alang kanimo. And according sa Acts 4:12 igsoon ko, wala na lain nga ngalan pa nga makaluwas, only Jesus Christ. Og naay mo claim nga kining simbahana, kini mo claim kining tawa, og di mo mamimro, di mo masakop, di mo makauban, di mo malangit, usana kadakong bot-bot o usana kadakong bakak, usana kadako nga deception makaigsunan ngadto sa mga tao. Kay the only Jesus Christ dinhi nga gipaabot sa kalibutan nga magluwas ka nato, maghatag ka nato kaluwasan, Jesus Christ lang. Kay walay relihiyon, walay tao nga nagpalansang og cross. Nakuha ba na ito igsoon? Walay tao, walay relihiyon, o bisan unsa nga mga grupo nga mo'y gilansang sa cross. Og timan ini, sa buhat 4:12, wala nay lain nga ngalan nga gihatag dinhi sa kalibutan sa silong sa yuta nga makaluwas diha kanimo. Only Jesus Christ, mga kaigsuonan. Mao kana mga kaigsuonan. Salamat kinaka-on air na ta mga kaigsuonan sa 95.3. Ubay-ubay na ta mga kaigsunan og naminaw karon sa pulong sa Ginoo. Mo na mga pinangga atong klarohon, og kapan karon gipasiguli na kamo sa Dios ngadto kaniya pinaagi sa kamatayon siyang anak si Jesus Christ na kay mao man ay gipadala diri sa kalibutan. Kamatayon ni Jesus Christ aron makaatubang kamo kaniya nga balaan. Nasa atong gitun-an kagahina, di ka pwedeng mabalaan, di ka pwedeng igsoon ko nga matubang og Dios kung walay pagkabalaan. Di gina pwedeng mahitabo. Mo na nga kanunay na tong gitudlo mga kaigsunan, dili paghapuhap. Yes, natay paghapuhap.
Humanata kay ngano dugay naman tang broadcast, dugay naman tang gawali. Pero igsoon, do you think kung ang usa ka tawo dasig nga nagsimba pero may bisyo? Do you think ang tawo nga sigig balik-balik og simbahan pero nara ang kalawayan, nara ang kahugaw sa una-una, nara ang mga uban pa? Ha? Nara ang mga makaangin sa pagpakasala? Do you think igsoon malangit? Do you think kaabot na sa standard sa holiness? Ha? Kaabot ka na sa standard sa holiness? Pwede rag makaampo, pwede dili, pwede makabasa, pwede dili. Mo nang jutay rag yung malangit igsoon kay jutay ra makaabot ani. Nan kung walay magtudlo kanato mga kaigsunan. Ha? Kung walay magtudlo nato igsoon, unsaon man nato ani karon pag-abot ining bahina. Be, kung walay mga maestro maestra, naa kahay mga professional karon? No, kung dihara ka sa standard sa grade 1, di ka mahimo nga matawag nga professional. Bisag high school ka lang, bisag college pa ka, pero undergrad ka, di gyapon ka matawag nga you are professional. Minti professional has the quality. Adunay kalidad, kamao, swito, bansay. Sigson ko sa ato karon nga sitwasyon, kung walay standard nga atong abuton paningkamutan, like sa holiness, tanawa ha? Apan karon gipasiguli na kamo sa Dios ngadto kaniya. Pinaagi sa kamatayon siyang anak aron makaatubang kamo kaniya nga balaan, putli ug walay sala. So igsoon kung wala si Jesus Christ sa atong kinabuhi nagpuyo, di ta mahimo nga moabot sa punto sa holiness. Kay ngano ang Holy Spirit mo'y mo guide nato sa paglikay, sa pag-amping sa mga kadayang nga mga buhat. Ang pangutana, mahitabo ba kahang mabalaan ng tao? Muna'y tubag sa mga tao nga maingon, way mabalaan. Ha? Walay matarong. O mo, ang gigamitan nga verse katumang sa Romans 3:10 igsoon. Wala kayo matarong. Matarong bisan usa. Atong panahon na igsoon, yes tinod na wagi matarong mabitan na pagkamatay si Jesus Christ kay way matarong, pero karon na ana ngano man humana man siya pagkamatay, unya nana po siya giluwas, unya nana po imituo kay imo basahon ang Roma, bantay lang niyo igsoon na kani akong gipangkuan, kani akong gipang mention ang Roma 5:1, basahan ninyo na igsoon, di ba nag-ingon dito, dili na ko ni makopya ang tanan nga word for word, pero mao ni ang state dito igsoon nga klaro nga diin tungod sa atong pagtuo gimatarong kamo. So naanay matarong karon kay naamay nagtuo. Samtang wala kay pagtuo ni Kristo, way matarong bisan usa. Sa diha nga ang Roma G at 3 Gs away matarong kay wa pa may mituo, apan sa dihang aduna nay mituo, aduna nay matarong. Ug aduna nay mituo, aduna nay magkinabuhi nga balaan, aduna nay maning kamot. Mo nang gaingon ang Ephesians 5:1, gaingon igsuon ko ang unang Pedro 1:15 ngadto sa 16. Pagbalaan mo nang gaingon dia ang Hebrew anon igsoon ko ang 12:14 kana ang mga bersikulo nagpamatuod nga kinahanglan kita nga maghimo nini kay usa kini kadako nga trabahoonon sa iyang mga anak nga dili ta mag-akin-akin, dili ta magkumpiyansa igsoon sa atong trabaho sa Ginoo. Dapat maningkamot kita nga maabot kita sa pagkabalaan mga kaigsunan, kay kung walay pagkabalaan mga pinangga, walay makaadto og langit. Unsay sunod ang pangutana, pastor? Tanang gasunod og naminaw karon sa inyong panimalay. Mabalaan baka ta, pastor? Maputli baka ta, pastor? Mamatarong baka ta, pastor? Kung moingon ka nga dili kay Dios ray balaan, Dios ray putli, Dios ray matarong, klaro nga wa ka kabasa sa Biblia. Nga naman na, pastor, atong basahon, asa na to? Gi-comment rin ni Brother Jeter. Lamat, Brother Jeter, ha? O, dara. Okay, Colossus 1:23. Mahimo kini, sumpay ni atong 22. Mahimo kini kun, tanawa ha, kun magpadayon kamo nga lig-on sa pagtuo. Ha, sa ato pa, kung ikaw nangalagad karon, nakadiscovery ng tagas kamatuoran, pero ni undang kas pagtuo, nagbuhat kag dautan, di gyud mahitabo. Pero kung magpadayon ka, gilig-on ang imong pagtuo, mo nagingon ang magpadayon hangtod sa katapusan, siya ang maluwas. Kung magpadayon ka pag-alagad sa Ginoo pero muundang ka, impierno ka puluta.
Pero daghang kapadayon dili mao. Mo nang basa ibutang sa imong tiknot Brother Jilon. Nga diin ibutang sa imong tiknot diha ang Roma 2. Nga daghang dasig kayong nangalagad, perting dasigang nangalagad igsoon, pero wala matunong. Kay basig tuo nga gabalik-balik nagsimbahan, gabalik-balik na dito tabang nagdagyaw, tabang naghakot og bato, tabang hakot og kahoy, hala perting ko gihana. Basig tuong malangit na ka, igsoon adunay standard ang Biblia. Mao na klaro kaayo nga gisulti mga kaigsunan, mahitabo ba ang holiness? Mahitabo ba ang purity? Mahitabo ba ang righteousness? Ang gisulti sa Biblia sa 23. Mahimo kini kun, tanawa kun. It's an optional kun magpadayon kamo nga lig-on sa pagtuo. So kung kanay mong pagtuo dili mo padayon, wala gyud, bye-bye kita ni, goodbye my teacher. Og dili matarog sa paglaom nga inyong nahuptan sa inyong pagdawat sa ebanghelyo. Diba ang unang higayon nakadungog ta adunay pastor nga nagwali. Kini among gihimo igsoon ebanghelyo ni. Gospel. God's only Son provides eternal life. Igsoon ebanghelyo ni. So kung nakadungog ka nga si Kristo mo'y mangluluwas, kuyaw lang. O si Kristo nagluwas nimo pagtunga-tunga sa imong pagpangalagad sa Ginoo, nanapoy ni salot nga doktrina nga siya na pud ang luwas og di ka mobalhin ang relihiyon na, di ka motapo ining relihiyon na, dili ka malangit, ana binuang na. Moingon nga, I am the door. I am the way. Og nanay mo claim nga tao nga I am the way, the truth, and the life, busana kadakong gabakak. Kay the only Jesus, according igsoon ko sa John, I am the way, the truth, and the life. No one will enter. Walay makaadto samahan. Gawas kung moagi ka nako. That is why kung imong tan-awon dito, transparency igsoon ko sa mga verses. Si Jesus Christ ang gipadala aron papasig uli nato kay kaniadto patay man kita, kaniadto wala man kitay pulos. Apan sa diha nga namatay si Jesus para sa pag-save ka nato, makaatubang nakita kaniya igsoon ko. So di ta pwedeng moatubang sa Dios nga balaan putli matarong kung wala si Kristo nga miari sa kalibutan aron i-save ta. Pero di po na mahitabo nga ma-save ta kung wala tay pagtuo. Di ba? Kung wala tay pagtuo. Salamat sa tong igsoon Pastor Gideon Candelario nga naka-live na ta karon sa 101.3. Salamat Pastor Gideon sa imong kinabuhi, uban Pastor Russell sa tibok nimong pamilya. Salamat sa imong kinabuhi nga kanunay nagwali nagtudlo ngadto sa katawan sa mga mensaheng makalangit. Nagtuo ko nga dakpadakon patubuon pa sa Ginoo Ama Kristohanon nga kanunay nga nagpadayag sa mensahe. Salamat Pastor Gideon. Gimingaw na ko ninyo dihang mga kaigsunan nato sa malabuyok mga kaigsunan. So, naka-live tayo igsoon sa 101.3 Malabuyok, kinamay 101.3 Alcantara. So, muna mga kaigsunan ko, ato nga, mahimo kini kun magpadayon. Tanawa ang term, mahimo kini. Kun magpadayon. Sa ato pa, dili ka pwedeng mabalaan, di ka pwedeng nga maputli, di ka pwedeng mahimong mataro kung muundang ka. Munang ingon dito sa lain nga libro, nalimot lang ko, basi hinomdo mo, tabang lang mo diha. Ang magpadayon hangtod sa katapusan, maoray mama luwas. Murag Mateo man siguro na mga pinangga. I'm not sure. Kapsig na makatabang mo diyan. So, ang magpadayon, maoray maluwas. So, kung di ka magpadayon sa imong pagtuo, di ka madayon magpagpangalaga, di ka mo padayon sa imong mga gimbuhaton nga gisugdan karon, goodbye God. May nang matapos ang atong pag-alagad, patay. Pero motapo, wa gani ka namatay, wa pa gani rapture ning undang na ka, nag-inom na ka, nagbisyo na ka, nagunsa na ka diha, nagpadayon ka sa imong kaugalingon nga gusto, wa na mo sunod sa gusto sa Ginoo, goodbye gyud. Di ba na kantang goodbye my teacher, goodbye? Bye-bye gyud. Mahimo day igsoon, alang sa mga wala masayod, mahimo kon magpadayon. So itabo nga mabalaan ko kung magpadayon ko sa kung pagtuo. Unya dapat mo bitong gi-state sa uban nga libro igsoon ko, lig-onon ang pagtuo. Kay diha nga kanunay maligo na to pagtuo, magkinabuhi ta, magpadayon ta pag kinabuhi nga balaan matarong putli gyud. Di ba? Ako si Pablo nahimong sulugon niining ebanghelyo. Siya mo gisugo siya sa Dios sa pagwali, sa pagtudlo sa ebanghelyo nga giwali ngadto sa tanang mga tawo. Si Paul sa una grabe ni siya muwali.
sa siya makasasala pa siya, sa grabe siya og mga unrighteousness, iyang kinabuhi uban pa, nahimo siyang nagpasakit sa mga Kristohanon, pero sa ding gigamit siya Ginoo, grabe na ang iyang kinabuhi mga kaigsunan. No? Grabe na iyang kinabuhi. Muna sa tanang gasunod og naminaw karon, usa ka dako nga mensahe kanatong tanan. Atong paningkamutan ang pagkabalaan, akong iklaro ni nga istorya, pagkabalaan sulod og gawas. Dili maayo nga balaan ratas gawas sa atong sinuluban, unya sa sulod perting pagkahugawa, aperting alakansiha. No? Muna mga kaigsunan, kinahanglan gayod ngang ato nga pagsunod sa Ginoo adunay gitawag og pagpaningkamot. Paningkamuti nga matuman ang kabubuton sa Ginoo. Munang ato gyud nga gipaningkamutan igsoon nga matudlo diha kaninyo, posible adunay mga butang nga dili pa gyud madawat ninyo, pero aya lang sa ninyo dali-dalia, huna-hunaa lang sa paayo, kay sa una sakit man gyud na, sa una sakit man gyud ni sa pilmiro, pero makarealize ra ka kay timan ini ang sitwasyon mo'y mo pa-realize nimo nga imong nadunggan insakto di ay sa imong kinabuhi igsuon ko. Nagasad ikaw sa imong mga katawhan. Nagasad ikaw nga di mo kami pasaktan. Nagasad ikaw sa mga pulong mo. Nagasad ikaw kanamo, o Ginoo. Nagasad ikaw nga di mo kami biyaan. Nagasad ikaw nga di mo kami talitan. Sa kanuna ikaw magkikauban, ikaw tinod na dalampanan, o Ginoo. Nagasalig kami sa mga saan mo. Nagasalig kami sa mga pulong mo. Nagasalig kami kanibo. Kay matinod aron ka nga Dios. Nagasad ikaw nga di mo kami biyaan. Nagasad ikaw nga di mo kami talitan. Sa kanuna ikaw magkikauban, ikaw tinod nga dalampanan, o Ginoo. Nagasalig kami sa mga saan mo. Nagasalig kami sa mga pulong mo. Nagasalig kami kanibo. Kay matinod anon ka nga Dios. Nagsalig kita sa saad sa Dios mga kaigsunan, ini nga kalibutana. God has a promise to us, Pulong mo and His promise, it will end into completion mga kaigsunan. Munang kinahanglan nga ato ang pagsunod sa Ginoo, klaro mga kaigsunan. Salamat kay sa to nga labing halangdong Dios nga may magbubuhat sa tanan. Naka-live kita sa 101.3 Malabuyok, og insab naka-live kita sa 96.7 Upper Lambog Badjan, og naka-live usab kita sa 95.3 Tanhay. Salamat kay sa kinabuhi ni atong station manager na Pastor Gideon Candelario, and also diha sa Tanhay ni Pastor Safri Candelario, og isab ni Brother Rifat diha sa may Upper Lambog.
Og diya sa igsoon ko sa dapit sa may Pulo Alcantara. Wa taron maka-live kay maybe ito sa eskwelahan Pastor John Rel. So wala pa na-assign dito nga mo receive sa ato nga mga live. So salamat kay sige no. So puli-puli lang mga kaigsunan mag-live po si Pastor Gideon. So dawat-dawat rata mga kaigsunan niya apit ako mundang kay mag-live na po si Pastor Gideon. Puli-puli lang ta mga kaigsunan ko. Muna nga sari-sari inyo si Pastor John Rel inyo sabding madunggan. Dili man siya sige siguro maka-live pero adunay time nga i-post naman na sa ato nga group chat ang pag-live mga kaigsunan. Later on maybe next week full blast na mga kaigsunan kay ano na laing station nga mabalik ta sa dati na tong gawi mga kaigsunan. Yatong gipaningkamutan nga maka high power ta. Diya sa kuan naningkamot ko nga maka high power ta diya igsuon sa may Malabuyok mga kaigsunan. Ako pang gi-transact nga maka high power ta. Nya diya pud sa may dapit sa Badian o diya sa may Pulo o dire usab igsoon. So ato nang gipaningkamutan nga ni maka high power niya. Kini mga low power na to ato na ning ipang transfer sa lain pod nga mga dapit. So salamat kay Stowit tinabangay ra gyud mga kaigsunan ang atong himuon. Ano na may mga butang nga dili magkaoyon, dili tana isgutan kun dili mga butang nga magkaoyon. Ayaw himua nga diin rason nga magkagitawag bitaw dunay nahitabo na diri igsoon. Wala sila magkaoyon sa teaching spiritual eh. Nag-appeal ang personal, di gina mao. Di gina usa lang kaligas igsuon ko. Wala na sila may relasyon ya pamilya. Kana ra hinungdan so dili na maayo mga kaigsunan na dili madayag. Makita nga mga kaigsunan ko magtinabangay unsa may mga kakulangan. Maybe dili pa nimo makaya, maybe dili pa pud nimo masabtan. So naalantas pagpamalandong but ayaw gyud og tagaig luna nga malihis ka ang personal ang yun ana igsuon ko nga mga pagtudlo kay natural aduna mangguhi mga nagkadaiya nga pagpadayag diha sa pulong sa Dios. Okay? Salamat kayo og gibutang gyud ni Brother Jeter sa dire sa comment section igsuon ko Roma 12 Roma 12 kay saksi ako mainiton kaayo sila sa pag-alagad. Oh, grabe pagkainita pertinda siga igsuon gakalayo gyud. Wala magsukad sa matuod nga kahibalo. So dapat naagyod sa insakto nga kaalam og kahibalo mga kaigsunan. So tabang taga-ampo mga kaigsunan nga mga buluhaton nga gisangon sa Dios sa atoa, mahimong motubo og muuswag. Atong iampo diha si Pastor Gideon sa uban siya nga pamilya usab sa iya nga gitahas sa Dios siya nga kinabuhi nga mao ang pagpalambo sa mga bulaton siya nga live sa iya usab nga pag-broadcast sa radio. Diya si Brother Ray nga nahimong taytayan, wala man siya naga-on air pero nahimo siya nga gitawag og taytayan nga maduol kita, maduol ang radio diha sa katawhan sa Badian and also diha ni Pastor John Rel og isab ni Pastor Safri Candelario na nami mismo nahimutang diha sa may Tanhay og diri usab igsoon ko sa may Ayongon sa 90.9 or 0.1 ba siguro nalimot nako diha ni Pastor Ildefonso Cordoba. Og dito usab igsuon ko sa Colasi dito ni sa may asa ko to Antiki. Duha ka buk dito igsuon ko 97.7 man siguro to. Duha ka istasyonan mga kaigsuntua dito. Dugay na to mga I think mga 5 years or 4 years na. Naatay branch dito igsuon. Duha ka buok tuwa dito nga nagtingog. Nagsangyaw gihapon sa pulong sa Ginoo. Ya dinhi pod mga kaigsunan mo na nga grabe ang pagpamuhat sa Dios nga diin ang iya nga mga mensahe mudangat sa katawhan kay nagpaabot kita sa iya nga saad ang langit para sa mga taong balaan. Unang dinhi pa lang sa kalibutan maningkamot na ang matag usa, maningkamot na pag kinabuhi nga balaan adili kay balaan lang putle matarong gistit ginang tulo ka mga words balaan, putli, matarong. Muna atong paningkamutan mga kaigsunan, napagyo idugang sumala gyapon sa Biblia pag kinabuhi nga sama ni Kristo. Pagpaningkamot. Munang nay mga ginagmay nga mga pulo nga mura makapatingkag sa dunggan ay nagtagdaigson. Tinguha ang relasyon magpadayon. Kay basig og ang pagtingkag sa tundalunggan makadungog tag mga walay sa mga pastor ang mahitabo inoon mga kaigsunan
Mulain na itong pagbati kita Alakansi. Kung di ka mo eskwela, kay lisod kayo ang lesson, isugin yung maestra kinsa may Alakansi. Ikaw ang maestra nagpabilin ang sweldo, bisang mo eskwela kag madili, nagpabilin ang sweldo. Pero ikaw nga wa ka mo eskwela. Ang imo mga classmate na maestra na, ikaw nagpabilin ra ka sa imuha. Magdadaraw ra gihapon ka. Wa kay nahuman mo nang lisod igsoon kung di gyud ka maningkamot sa pag-eskwela. Mo nang maningkamot tas pag-alagad sa Ginoo kay maabot gyud ang graduation sa mga taong nagpadayon pag-alagad sa Ginoo. Heaven is our final destination mga kaigsoon, alang sa mga nagtuon, alang sa mga nangalagad diha sa Ginoo. Mga pulong mo, nagasalig kami, kanibo. Kay matinod aron ka nga Dios. Nagasalig ka nga di mo kami biyaan. Nagasalig ka nga di mo kami talikdan. Timan inang saad sa Dios sa awit. Sa kanunay ikaw magkikauban, ikaw tingod nga dalang panan. O Ginoo, nagasalig kami sa mga saad mo. Nagasalig kami sa mga pulong mo. Pagkanindot sa awit mga kaigsunan, nagasalig kitang tanan, nagminaw sa frequency nga 95.9, sa 101.3, 95.3, sa 96.7. Igsoon dili mo usa, dili ta usa, kun dili daghan ta nga nagasalig sa Ginoo. Og sa umabot nga adlaw, magkuyog ta, mag-uban ta sa langit mga kaigsunan. Og nakoy tambag ninyo igsoon alang sa to nga mga viewers, I know nga mo accept mo ani. Sa panahon nga mag-type mo igsoon, balakag mga sipyat ng uban diha, ayaw lang yung sipyatan nga kining ikapital gyud ng D, J, L kanang Dios pakikapital sa letter D. Kay igsoon mo identify kina pag dili na sa makapital, automatic ginaigsoon katong Dios nga Dios. O man akong tambag mga kaigsoon, tambag na inigsoon. Kay imo nang isulat igsoon ko, klaro kayo na nga wala na mag-distinguish, wala na mag-identify sa buhi nga Dios nga tuwa sa langit. Tanawan ng Bible. Diba, pag Dios gani kanang Dios, diba small letter D. Kanang Lord dapat nakakapital L, kanang J dapat nakakapital ginang J igsoon sa Jesus. So ato ginang gihatag igsoon tungod kay now na mga pinangga, o dapat na to nang mahimo. Salamat sa inyong malipayon nga pagsunod o pagtuman igsoon ko nga likay balaka ng uban, balaka ng mga pangalan sa tao. Tao ra bitaw na. Pero dapat og magsulat na gika sa formal letter igsoon ko, nakakapital ginang naon, no? Kanang mga kang pangalan nato nakakapital, first letter nakakapital jud na siya. Pero diri igsoon atong paningkamutan nga bisan asa nga dapit sa bisan mag-type ta dapat nakakapital ng Ginoo kanang letter G o kanang letter D. Nakakapital gina kay ngano nagpasabot ka na nga naga-identify ka na, nagatudlo ka na sa Dios nga tuwa sa langit. Igsoon din hilang kukurob. Salamat kayo kay mag-live na po si Pastor Gideon mga kaigsunan. So puli-puli ra man gud ni. Okay, so salamat kayo og sa tong mga kaigsunan nga kasunod og naminaw diri sa atong panag-uban mga kaigsuonan ko diha sa Ginoo. Salamat kayo Jeter, Brother Pops Gilon, Pastor Gideon, salamat kayo kisa paninglayan ng mga viewers nato dire. Pastor Sapre may buntag pag-usab og dapay lain dire. Sister Mary Rose may buntag pag-usab. Ato ni pang review ning maabtan Brother Gilmar. Sister Lini, salamat kay ninyo. Si Brother Raymond Tino. Si Brother Armando Inglaterra, mayong buntag pag-usab Brother Armando. Og wala na. Ang uban siguro wala na nako mabasa kay di naman ma-view lahi gining monitor nato igsuon. Dili man maka-view tanan. Brother Renel Dolingoy, salamat kay sa pag-share nimo.
O Grisami Marosino, Sister Divina, Brother Josepino Paran, thank you for watching. Kaninyong tanan ang Dios magapanalangin magatag kaligon og kadasig sa mga buluhaton nga makalangit mga kaigsunan. Okay? So magampo kita mga pinangga kay mosunod na pud karon taud-taud si Pastor Gideon sa iyang nga pag-live mga kaigsunan. Let us pray. Mahal. Ama na mo nga langit nun, salamat Lord sa mga mensahe nga makalangit maghatag. Kung naghatag kini ka na mo kaligon kadasig, among paningkamutan ang pagkinabuhi nga balaan matarong putli sama kanimo. Lord, salamat sa imong kaayo, salamat sa imong mga saad nga among gitamdan, magpaabot kami kanimo Lord. Lord, aduna may mga nagsakit, balatian, nagproblema karon sa financial. Diyos ka sa langit nga mong gilauman o gisaligan, magpaabot kami sa imong panahon. Thank you Jesus. Dili kami magtaka o dili kami lain Ginoo nga dugay maabot apan maabot ka na ang among paningkamutan Father God nga magtuman sa imong kabubuton samtang nagpaabot niya ng tanan. Lord, daghan pang wala maluwas, daghan pang makatawhan naglunang sa kasalanan apan kami naningkamot nga sila mahigawas pinaagi sa pagsulti sa kamaturan. Salamat Lord sa mga musunod nga usab nga mga buluhaton. Ikaw ang Dios sa langit nga gilauman o gisaligan kining tanan akong natugyan pinagi si mga anak nga mao si Kristo maluluwas kitang tanan magaingon. Amen o amen. Daghang salamat mga kaigsunan ko. Murag dapay nagpahabol og mga mensahe sa kini mga pagpanapos nga mga mensahe. Okay, so kinsa dagoy kini? Ay di si Sister Lini, si Listi. Amen, hallelujah, praise God. Pakanindot sa pulong sinakaabot pa Sister Lini. Salamat kay kaninyong tanan ha, labitad. Sister Lini, si Listi, labitad. Thank you, nakaabot pa mo igsoon sa kuan niya musibay-ibay nako. Thank you kaninyong tanan Pastor Gideon. Thank you kayo sa inyong mga kinabuhi Pastor Safre, Brother Ray. Salamat sa inyong mga kinabuhi padayon kita og na napoy lain nga istasyonan maybe next week igsoon nga maga-broadcast na pod sa pulong sa Ginoo. Okay, thank you kaninyong nga tanan. So sa ngalan sa labing halangdong Dios nga may magbubuhat sa tanan og sa atong mga station managers nga naa sa nakadayang nga mga dapit kini si Pastor Kim Ryan Absin makasaol mag-ingon kani sa katapusan nga sa tanang plano sa tanang gusto natong pagabuhaton dinhi sa kalibutan pwede ka natong sipyaton apan ay lang sipyata ang pagtuo pagdawat ni Kristo isip personal nga manasa. Salamat, maayong buntag ka natong tanan. Bye-bye mga pinangga. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 95.9 sa dial sa inyong mga radyo. Shine FM 95.